Mukabat sa 70 ka mga pamilya sa sitio dumping site sa Barangay Inayawan dinhi sa Sugbo ang gimanduan sa pagbiya na sa ilang mga balay tungod sa karisgo sa ilang lugar nga nahimutang duol sa landfill. Karong adlaw, gikatakdang ang mga residente ipahimutang sa barangay gym samtang gipreparar pa sa barangay ug sa Division for the Welfare of the Urban Poor ang ilang balhinan. Kahinumdumang ni adtong miaging buwan ang Cebu City Disaster Risk and Reduction Management Council base sa ilang pagsuta, niingon nga risgo ang nahimutangan sa mga pamilya nga anaa sa 5 ngadto sa 5 kilometros gikan sa bukid nga basura tungod kay posibleng magka-landslide. Sa Inayawan, Barangay Kapitan Lotlot Suon, niingon nga ang barangay dunay giandam nga relocation site alang sa mga pamilya apan naghuwat pa sila sa gihimong review sa City Legal Office kalabot sa pagpalit sa maong relocation site.